May buntag mga idol. Mga ulit ang mga idol. Lain na po nga adlaw. Uban sa itong pagpakabuhi ng kalibutan mga idol. Salamat tayo sa katong mga share sa akong last mga video nga ipang-upload mga idol nga na-appreciate ninyo ba nga dili kay tungod kay ako ang nagsulti. Na-appreciate ninyo ba kung unsa ka importante ang mga panultiyon nagagikan sa Ginoong Diyos. Bisag dili man ma-appreciate sa uban, labi na sa mga tao nga labaw nga mas nakaila ka na ako, pero ako lang kasulti mabutang panahon nga ang akong mga gipantabi dili lang para sa akong kaugalingon ug para jud sa tanan. Salamat kay mga idol ug God bless kanyo tanan unta mag malampuson ang tanang pangandoy sa mga tao nga tinuod ngadto sa labang makagahom ug naginisarara. Thank you kay mga idol. God bless you tanan.